Lascia lo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, where there is injury. Sperare, ci è nerezza, illuminarsi, ci è la tristezza, gioia, I may not so much see.
Thank you.
Maayong gabi'i kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit or PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable, TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Bomburadyo, Philippines, ug ang Father Saturnino Orius University. Duyog sa simbahan sa tibuok kalibutan, atong sugdan karon ang Easter Triduum, ang pagsaulog sa pagpasakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Taliwala sa hulga nining COVID-19, magmalaumon kita nga ang Ginoong Hesus, magdala kanato gikan sa kasakit ngadto sa kalipay ug kalinaw sa pagkabanhaw. Atong sugdan ang unang adlaw sa Easter Triduum diha sa paghandom ug pagsaulog sa katapusang panihapon sa Ginoong Hesus uban sa iyang mga tinunan. Ato usab sa ulugon ang pagtukod sa santos nga Eucharistia ug sa sakramento sa pagkapari. Magampo kita nga masumpo ug mawagtang na ang COVID-19 ug nga ang tanan katawhan maluwas gikan sa kasakitan sa kalag ug sa lawas. Gihangyo ang mga anaa sa mga panimalay nga nisalmot nining misa pinagi sa live streaming ug uban pang media platform sa pagdagkot sa kandila diha sa inyong altar. Giawhag usab kamo sa aktibo nga pagsunod sa atong katilingbanon nga pagsaulog nining misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Karon atong awiton ang pasiunang awit. Diyos nung magtutudlo, ania kami karun. Inusan ang kasing-kasing sa imong puno. Imo kami gitawag aron lamang mabuhi sa imong mga atag, aron lamang mabuhi sa imong mga sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw usab kanimo. Mga igsuon, duyog sa simbahan sa tibuok kalibutan, atong sugdan ang pagsaulog sa misteryo paskwal sa Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw maoy naghatag kanatog hingpit nga kahiusahan sa Dios. Taliwala nining hulga sa COVID-19 epidemic, atong daigon ang atong Ginoog manluluwas nga si Hesukristo. Sa iyang pagsugo kanato, pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa pagtukod sa sakramento sa pagkapari, ug sa iyang pagsugo kanato sa paghigugmaay sa sag-usa. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan,
Nagakumpisa lako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa kong dako o yamot. Sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Puno sa pagdaig sa Dios, tungod sa grasya sa kaluwasan, atong awiton ang himaya sa Dios sa kalangitan. Kada isa iyang mga tao, inisayo samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. So Cristo, utungan ang samahan. Ginoong Dios, Cordero sa Dios, ikaw nagawa sa sala sa kalibutan ka, luy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahang dawa. Among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam doon.
magampo kita. O Dios, among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon ngagihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kinigihatag kanamo sa hapit na siya mamatay. O gitugyan sa simbahan aron sa ulugon ang bag-og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi nining Eukaristiya makaplagan namo ang bug-os nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Buhigari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa kamananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya, o dili makahurot pagkaon sa usa kamananap, ang usa kamananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Kinahanglan nga ang mananap, walay daot, laki kini, og nagpanawigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat kaadlaw sa bulan, nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabii. Unya, magkuha silag dugo o gipahi diha sa mga marko sa pultahan o sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una, aslon ang mananap o kanon uban sa pan nga walay patubo o sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakus kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mailhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigka kita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo. Sa uluga ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kalis nga tong gibindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bindisyonan
mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo? Tungod sa tanan nga mga kayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan. Ugsang piton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugun nga babae. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kalis nga atong ibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ugsang piton ko ang alan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Mga igsoon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug mingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo nining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya ni ining kalibutan ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang higugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug higugma niya sila hangtod sa katapusan.
Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahum ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tuwalya. Unya naghuwad siyag tubig sa palanggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kun dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo hinlo na ug dili na kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa mingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kog magtutudlo o Ginoo, ug husto ka na kay mauman ka na ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong pinalanggang obispo, Most Reverend Cospe Damian R. Almedilla Didi, sa akong mga kaubanan diria, gamay ra gyud mi. Kaninyong tanan nga mitambong niining santos nga misa sa inyong mga kabalayan, pinaagi sa social media, sa Facebook, sa TV, sa radyo, maayong gabi-i kaninyong tanan. Mga igsuon, karong gabi una, atong gisugdan ang pagsaulog sa Paschal Triduum. Ang tulo kaadlaw nga paghandom ug pagsaulog sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. And we begin this three-day celebration by calling to mind the Last Supper of our Lord with His disciples. We begin with an event in the life of Jesus which we describe, which we refer as Last Supper, katapusang panihapon. Sa atong pagsaulog sa Paschal Triduum, we are invited to start, to begin with the last. And I think
this is true not only in our liturgy but also in our lives as disciples of Jesus. Labi na karon sa panahon sa krisis nga gidala sa COVID-19. As we begin the journey with Jesus in His passion, death, and resurrection, we also journey with our sisters and brothers who are considered last in our society. Kadtong mga nabayrosan, kadtong mga banay nga nawad-an ug mga hinigugma sa kinabuhi tungod sa virus, kadtong mga banay nga ang ilang last supper in town, kadtong niagi pang simana kay nawad-an ug panginabuhian si tatay o si nanay. And I think also those whom we call frontliners. Yes, they are in front of this battle. But when they return from their respective duties, many of them have experienced discrimination. Sa giingon pa sa akong usa ka higala nga usa ka frontliner, ingon siya, "Pader, nakakataba po ng puso kung kami ay pinupuri, pinapalakpakan. Ngunit po, Father, nakakapanghina din po ng loob sa tuwing kami ay pinandidirian." Our frontliners often have become at the last. Sa katapusang panihapon ni Jesus, uban ang iyang mga tinunan, it was Jesus who hosted the dinner. He was the host. He was the master. But He identified Himself with the last. Sa atong ebanghelyo, gihukas ni Jesus ang iyang sapaw ug nagbakos og tuwalya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinunan. The head went down to wash the feet of His disciples. What Jesus did was not something a master, a person in authority would do. It was a menial task often performed by slaves. No wonder Peter found it difficult to accept. Peter found it difficult to understand. Maubitawang miingon siya, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. I should be the one washing your feet, not you washing mine." Peter objected. Peter refused. Ubisan siguro kita, "Oy, imagine you are being invited. You are invited to a dinner by a mayor, by a congressman, by a governor, by a bishop. And then as you arrive, paingkuron kaniya, hukason ang imong mga sapatos, ug hugasan ang imong mga tiil. I don't think muingon ka, umiingon ta, "Halan nyor, hugasay akong tiil nyor, kay gikapoy ko. Baho-baho ra ba na nyor? Napay sabon nyor, hugasin nyor. Apili na lang pod og nail cutter nyor." For sure, we would find it unusual. And like Peter, most likely, we would also refuse. No. No, because it is not the case. And it should not be the case. No, because ang anaa sa taas, o ang anaa sa ubos. You are our master, not our subordinate. We should be at your service, not the other way around. But by kneeling down
and washing the feet of Peter, Jesus introduced to Peter and to us a new paradigm of service. A service that is not motivated by fear. Kana bitaw mulihok na lang ta tungod kay nahadlok ta nga kasab-an ta sa atong amo kung di ta mulihok. A service that is not motivated by a need to be recognized, by a need to be appreciated, by a need to have the public's approval. Lately, I have been hearing people in Facebook asking, complaining, where is the church? Asa man ang simbahan nining panahon sa krisis? Diba daghan may kwarta ang simbahan? Diba dato man ang mga pari? Asa naman ang halad? Gipaagi lag pangutana ba? But we know the underlying statement, the underlying judgment, walay gibuhat ang simbahan. And to be honest, at first makaulit, at first makahagit, kalami na lang gyud i-post sa Facebook tanan gibuhat sa simbahan. Kalami na lang gyud muingon mag-selfie ta, mag-groove ta, samtang naghatag-tag relief goods atong i-post sa Facebook, kalami na lang yun. But that is not in consonance with Jesus' paradigm of service. Jesus served not to win the public's approval. Jesus served not to gain sympathy. Jesus served not to gain appreciation. In our observance of spiritual quarantine, Quaresma, the season of Lent, we had been repeatedly reminded of what the Lord says in Matthew chapter 6, verses 2 to 3, that when you give to the needy, do not blow trumpets. Do not announce it with trumpets, but when you give, do not let your left hand know what your right hand is doing. Kung buot o nahunaon, mga igsuon, the act of washing another person's feet is not a trumpet-blowing kind of service. Unsa bagyod na, wala ra na kung ikumpara kung maghatag ka og minilyon. Wala ra na. Unsa ra bagyod na? Wala ra na kung maghatag kag napo ka truck nga bugas. Wala ra na. It's not a trumpet blowing kind of service. But there must be something in it that our Lord makes it one of the models of the kind of service He wants us to do. There are many possible reasons, pero alang kanako, one of the many is its simplicity. It was too simple, but it was genuine. It was too simple, but it was authentic. It was done with love. I remember Mother Teresa of Calcutta saying, "It is not about how much you do, but how much love you put into what you do counts. Simple acts become great if they are done with love." In this time of pandemic, there are many simple things that we can do. Simple things that if are done with love, they become great. Staying at home is one. Washing our hands properly is another example. Mas lisod pa ang washing of feet, ana. Washing of hands, ragid na.
observing physical distancing. These are just few of the many things, simple things we can do, simple actions. But by observing them faithfully, we are able to save lives. Again, by washing the feet of his disciples, Jesus introduced to us a new paradigm of service. A service that is not motivated by fear. A service that is not motivated by a need to be appreciated, but a service motivated by love. Sa unang bahin sa atong ebanghelyo, miingon si Juan, kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan, o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Jesus loved His own in the world, and He loved them to the end. John describes here the love of Jesus as the kind of love that loves to the end. It is important to note that the washing of the feet was done in the context of the Last Supper, which in the Gospels of Matthew, Mark, and Luke is the setting, the context of the institution of the Eucharist. Unsa man day gibuhat ni Jesus ni atong panihapuna? Ni atong unang Huwebes Santo, sa katapusang panihapon, uban ang iyang mga tinunan. Jesus fulfilled the Paschal meal of old, nga atong nadungog sa atong unang pagbasa. Diba? Nag-stay home sila. Mura silang nag-quarantine pod. Nag-ihaw og karnero. Ilang gikaon, apan ang dugo, ilang gipahid sa ilang mga balay. Aron sa paglabay sa anghel sa Ginoo, maluwas sila. Jesus gave new meaning to that. Not by offering a lamb, but being the lamb himself. The offerer was himself the offering. He offered his body and blood as a complete offering to God. For what reason? Because he loved us to the end. Sa atong ikaduhang pagbasa, atong nadungog how Jesus ritualized this by sharing with his disciples the bread and the wine as his body and blood. But take note, what he ritualized on the Last Supper, on the first Holy Thursday, he actualized it on the following day, Good Friday, on the cross. Jesus offered himself as the Lamb of God for the salvation of souls, for the forgiveness of sins. And truly, his love is a love that loves to the end. Wala makapugong kang Jesus mga igsuon sa iyang paghigugma, bisan pa man ang pagbudhi ni Judas. Wa nakapugong kag Jesus nga mahigugma hangtod sa katapusan, bisan pa man ang paglimod ni Pedro. Bisan pa man ang pagtamay-tamay, pagbiay-biay, wa nakapugong kang Jesus na mahigugma hangtod sa katapusan. Bisan ang kabug-aton sa krus, ug bisan gani ang kamatayon. Jesus continued to love to the end. And by loving to the end, He put an end to sin and death. By loving to the end, He gave us a new start, a new beginning. Sa atong pagsaulog, mga igsuon, sa katapusang panihapon sa atong Ginoo, gidapit kita nga sama ni Jesus, mahigugma usab unta kita hangtod sa katapusan. Niining panahon sa krisis,
we are invited to love to the end. No matter how simple, no matter how little we can do or we can give, small things, remember, become great when they are done with love. Let us continue to love to the end, despite the inconveniences brought about by the pandemic, despite our political differences. May yellow man ka, maputi, magreen, mapula. And we hope that by loving to the end, we will put an end to this pandemic. And that by loving to the end, we will have a new life to begin, to start with. Ang mga tinunan ang Ginoong Hesus, ni hugas sa ilang mga tiil ug miingon, panigingnan akong gihatag kaninyo. Jesus, mihimong kaniya, kundili ka pahugas kana ko, wala kay bahin kana ko. Unyamingun siya kang Simon Pedro, og si Pedro miingon kaniya, imong hugasan ang akong mga tiil. Si Jesus miingon kaniya, pahugas kana ko, wala kay bahin kana ko. Kita nga nakadawat gikan sa Ginoo sa gasa sa pasaylo ug kaluwasan, mapabsanong magpadayag karon sa atong mga pangalyupo ngadto sa Dios. Magampo kita nga masumpo na kining pandemiko sa COVID-19. Magampo kita alang sa kaupayan sa tanang katawhan nga gihasol ni ining maong pandemiko. Sa matag pangamuyo, moingon kita, Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang labang pari, magtultol sa tanang katawhan sa Dios, diha sa mapabsanong pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang nag-antos nga sulugoon, maglig-on sa mga opisyalis o ganaa sa panggamhanan diha sa paglihok sa ilang tahas, ilabi na ni ining panahon sa COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang dalan, kamatuuran ug kinabuhi, mag-alim sa mga masakiton ug maghupay sa mga naguon, magampo kita sa Ginoo.
Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang pan sa kinabuhi, magbusog sa mga gigutom o giuhaw sa kasaulugan sa kinabuhi, ingon man sa mga walay trabaho o mga nag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang maayong magbalantay, manalipod sa tanan nga nagpuyo sa hulga sa kabangis, kakabus, kasakit, ug manalipod sa tanang frontliners niining panahon sa pandemiko, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang atong punuan, manalangin sa atong mga pamilya, maghatag kanatog maayong panglawas, ug maghatag sa atong mga panginahanglanon, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Nga si Kristo ang haring madaugon, magdala sa mga nangamatay, nangadto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Dios nga mahigugmaon, kaluy-i kami. Alang sa atong tagsa-tagsa ka mga pahanungdan o katuyuan, atong ipadangat sa Ginoo, iya sa dyutayng kahilom. Dios nga makagagahom, gipakaon nimo ang imong katawhan sa mana dito sa kamingawan. Si Kristo maungpan sa kinabuhi, itugot nga mahimo kaming angayan nga mudawat sa imong anak. Tudloy kami nining panahon sa kalisdanan sa pagpaambit sa imong mga panalangin ngadto sa uban nga nanginahanglan. Ihatag kining among gipangayo, mga gipangayo, pinaagi ni Jesucristo imong anak, nga buhighari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Igsoon pag-ampo kamo aron ang inyo ug ako nga sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot ang kanamo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi kay sa matag sa ulog namo sa handumanan ni ining halad gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matudog tunay nga pari nga nagtukod ni ining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. O gitudloan kami niya sa pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkauna mo sa iyang lawas, nga gihatag niya kanamo kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo sa iyang dugo, nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa. Uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, gede kao Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ang pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan, ug maingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron mga sala, mapasaylo.
buhata sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na amo. Pinaagi sa imong Diyos o pagkabanhaw sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Cosme Damian among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daigon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton mga pulong gitudlo sa atong Ginoong Hesus. Sa mga nakasala ka namo.
kami. Ituyan sa banal. Inunuwa, luwas sa kami, luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, mingon ka sa imong mga tinun-an. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag kaninyo. Ginoo, ay tanawa among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw buhi o gari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo man naa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Ang atong Ginoong Jesucristo, Kordero sa Dios, inagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan, gidapit, muambit sa panihapon sa Kordero. Ginoo, dili ako angay nga mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Thank you.
kaligtasan. Sana matay sa krus. Kini mau aku lawas na kong gihatag sa inyong kaluwasan. Sa inyong kapasailuan, dawata kini sa akong handumana. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nakadawat kami bag-ong kinabuhi gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong walay katapusan gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurse, mga medtech na nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o dinuyogan sa gugma o kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, police, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyosnong lamdag ug kusog. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya nga makahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, igampo mo kami. San Pedro Kalungsod, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Antonio de Padua, igampo mo kami. San Judas Tadeo, igampo mo kami. San Francisco de Sales, igampo mo kami. Santa Ana, igampo mo kami. Tanang mga santo sa langit,
Gampo ninyo kami. Palihog mang lingkod. Pasalamatan nato ang mga musunod nga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong Santos nga misa karon, ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable, TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Bombo Radyo Philippines, ug ang Father Saturnino Orios University. Daghang salamat. Palihog mang luhod. Sine termino.
ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, nagdayeg kami kanimo nining gabhi una. Among gihandom ang Ginoong Hesus, kinsa mihugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Iya kaming gisugo sa paghigugmaay sa matag usa, sama sa iyang paghigugma kanamo. Niining gabhi una, didto sa katapusang panihapon, iyang gihatag kanamo ang iyang lawas ug dugo, isip handumanan, timaan, ug hagit sa walay kinutubang gugma, alang kanamo sa usag-usa. Duyog sa simbahan, sa tibuok kalibutan, among gisugdan ang paghandom ug pagsaulog sa pagpasakit, pagkamatay, ug pagkabanhaw sa among Ginoo ug maluluwas, nga si Hesukristo. Diha sa krus, gihugasan niya kami sa iyang makaluluwas nga dugo. Itugot langit nung Amahan, nga kining among bisita iglesia ug pagtukaw at tubangan sa Santissimo Sacramento, mahimong among tubag sa pagdapit sa Ginoong Hesus sa pagahin ug oras alang kaniya. Itugot nga ang among paglakaw padulong sa mga lain-laing balay alampuanan, magpahinumdum kanamo sa among paglawig padulong sa imong gingharian sa langit. Itugot nga musimba kami sa Santissimo Sacramento, ang pan sa kinabuhi nga gikan sa langit. O Ginoong Hesus, sa among pagpamalandong pagtukaw dinhi ug ingon man sa pagduaw sa mga simbahan din ang ikaw diha sa Santissimo Sacramento, gihalad namo kanimo ang among kaugalingon, ang among pamilya, ang tanang katawhan, ingon man ang among mga petisyon ug mga hangyo. Pasayloa ang among mga sala, langit nung Amahan. Hatagi kami sa grasya sa pagbasol, paghinulsol ug pagpuyo sa kinabuhi nga nahisubay sa imong mga lagda. Itugot nga dili kami maghimo sa mga buhat nga makadaot sa among kaugalingon ug sa uban. Una kami sa imong panabang ug panalipod, hatagi sa kalinaw ang among mga panghunahuna. Una sa kalipay ug kalinaw ang among mga kasing-kasing. Liguna kami kanunay sa imong amahanong pagpangga. Ginoong Hesus, giyahi kami sa among pagsunod niining bisita iglesia o pagtukaw uban kanimo. Itugot nga masinati namo ang imong kaluoy, pasaylo o paghigugma. Dasiga kami sa pagsunod sa imong dalan, aron kami usab, gikan sa among mga kaugalingong kaguol o kahingawa, ug mga kalbaryo sa kinabuhi, mahiusa sa kahimayaan sa imong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pag-ampo sa pagtukaw sa Santissimo Sacramento. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. Ginoong Hesus, nagluhod ako ug nagsimba sa imong ulusahon nga presensya. Sa karaang kapanahunan,
gihatagan ang katauhan sa Israel sa mana gikan sa langit. Giluwas sila gikan sa kagutom ug pagantos didto sa kamingawan. Nahupay sila sa ilang kaguol ug kabalaka. Karon, o Ginoong Hesus, nagpadayag ikaw nga ikaw mao ang pan sa kinabuhi. Ang muduol kanimo dili na gayod gutomon, ug ang mutuo kanimo dili na gayod uhaon. Ginoong Hesus, itugot nga ikaw mao ang maghatag kanamo sa kabaskog sa among kinabuhi. Una kami sa kadasig. Liguna kami panahon sa among kaluya. Iisa kami sa panahon nga kami mapukan. Hatagi kami sa kabaskog sa among lawas ug kalag. Itugot nga magpuyo kami kinabuhi nga puno sa imong grasya ug mga panalangin. Itugot nga magkinabuhi kami subay sa imong kabubuton. Ikaw nga naghatag sa pan ngadto sa bagang duot sa katawhan. Maghatag usab kanamo sa among inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. O Ginoo, itugot usab nga kami mahimong andam sa pagtabang sa uban nga gigutom sa pagpangga ug pag-amuma alang kanila. Sa mga gigutom sa hustisya ug kaangayan, sa mga gigutom ug iuhaw, sa kalinaw dinhi sa among pulo sa Mindanao, sa among nasod sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Busga ug tagbawa kami sa imong kaluoy ug gugma. Itugot nga mahatagan usab sa pan sa nadlaw-adlaw kinabuhi ang mga kabus ug ang tanan nga gigutom niining gitgutloa. Daigon ug himayaon ikaw, Ginoong Hesus, ang pan sa kinabuhi. Ginoong Hesus, sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug ang tanang katauhan, imong kaluyan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuhat dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ikaduhang pagampo sa pagtukaw sa Santissimo Sacramento. Ako ang kahayag sa kalibutan. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be for a moment in thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine,
All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginoong Hesus, nagaluhod ako og nagasimba sa imong ulo sahon nga presensya. O Dios, sa karaang kapanahunan, ang katawhan sa Israel nagsunod sa kahayag sa kalayo nga naguna sa ilang pagpanaw sa kamingawan. Gigiyahan mo sila sa imong kahayag. Gilamdagan mo ang ilang paglawig. Karon o Ginoong Hesus, nagtudlo ikaw kanamo nga ikaw ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanimo dili nagayud maglakaw sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ikaw ang matuod nga kahayag nga nagdanag sa kalibutan. Danagi kanunay o Ginoong Hesus ang among mga salabutan. Banwagi kami sa kasidlak sa imong kaalaman o kahibalo. Danagi ang mga desisyon nga among pagabuhaton, ang mga pagpili nga among ipahigayon. Itugot nga mapuy-an namo ang imong kahayag nga among unang nadawat diha sa among bunyag. Itugot nga ang imong kahayag mapapas sa kangitngit sa sala sa among kinabuhi. Magdanag kanamo batok sa kangitngit sa sugal, droga o uban pang mga bisyo nga makadaot kanamo. Ipadanag ang imong kahayag kanila nga nangulo sa imong simbahan o sa among panggamhanan. Danagi kami aron among hatagan og bili ang kinabuhi sa tanan, lakip sa mga mahuyang, mga masalaypon o mga nahimulag sa hustong dalan. Lamdagi ang mga magtutudlo o mga ginikanan, sila nga gitahasan sa paggiya o pag-umol sa mga bata o mga estudyante. Lamdagi ang mga naghimo sa mga balaod, ang mga huwis o mga abogado. Lamdagi kami sa matinuhurong pagpadayag diha sa social media sa tinuod o makatarunganon nga mga buhat o balita. Itugot nga ang among mapasidlak ang among kahayag ngadto sa tanang katawhan uban sa panggama ni Maria ang berhen sa kasilak. Daigon og himayaon ikaw, Ginoong Hesus, ang kahayag sa kalibutan. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Hamubo na kahilom. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagadaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulhan na usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maana kanimo. Bulhan ikaw sa mga babae na tanan, ug bulhan na usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manakanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikatulong pag-ampo sa pagtukaw sa Santissimo Sacramento. Ako ang pultahan. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment Thine. Ginoong Hesus, nagaluhod ako o nagasimba sa imong ulusahon nga presensya. Sa karaang panahunan, gigamit ang pultahan aron pagpanalipod sa mga bisita batok sa daotang laraw sa mga tawo. Nagtimaan kini sa panalipod batok sa mga hulga sa kinabuhi og malinawong panagtigom. Karon o Ginoong Hesus, nagtudlo ikaw kanamo nga ikaw mao ang pultahan, ang musulod agi kanimo maluwas. Ikaw lamang gayud Ginoong Hesus ang pultahan alang sa among kaluwasan. Ipadayag namo nga ikaw gayud o Hesukristo ang among Ginoo o kinasingkasing kaming nagtuo nga ikaw gibanhaw sa Dios. Ikaw o Hesus ang among Ginoo o manunubos. Itugot nga makasulod kaming tanan sa pultahan, sa kaluwasan, gikan sa sala o kamatayon. Lakip ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing, o sila kansang pagtuo, ikaw lamang ang nasayod. Ginoong Hesus, panalipdi ang among mga panimalay o mga trabahohanan. Itugod nga walay, makasulod nga kadaot og kalisod sa among mga panimalay. Itugot nga magpabiling sirado ang mga pultahan sa among panimalay batok sa gahum sa panulay og sa kangitngit. Itugot nga mahimong bukas ang mga pultahan sa among mga kasing-kasing alang sa mga naguol og nagantos lakip sa mga walay trabaho ingon man sa mga persons with disability o sa mga gipangsalikway sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Itugot nga ang mga pultahan sa among pagbati o sa labutan mahimong bukas sa pagdawat kanila nga nagbugatan tungod sa kaguol o sa kamatayon sa ilang mga hinigugma. Itugot nga mahimong bukas ang pultahan sa among panimalay alang kanila nga walay kapadulngan o mga dumudoong.
hiusaha kaming tanang mga Kristiyanos ug ang mga tanang magtotoo. Himo ang abli ang among kasing-kasing alang sa usag-usa. Ug luwasa kami gikan sa pagkabahin-bahin ug mga pakigbatok aron kami mahimong mga pultahan diin mabuksan ang makanunayong pagsangyaw sa imong ebanghelyo. Itugot nga kami mahimong imong kahimanan aron maablihan ang pultahan alang kanila nga nagtuktok og nangita sa imong panabang. Itugot o Ginoo nga mahimo kaming bukas sa pagdawat sa mga batan-on nga nanginganglan sa pagtabang. Itugot Ginoo nga dawaton og alimahan uban sa tumang pagpangga ang mga batan-on nga nakasinati sa nagkadaiyang suliran sa kinabuhi. Daigon og himayaw ni ikaw, Ginoong Hesus, ang pultahan sa kaluwasan. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman ang among pamilya ug tanan katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo Dios manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, o bulahan manusap ang bunga sa tiyamo nga si Jesus. Santa Maria, inaga sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karun og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo Dios manakanimo, bulahan ikaw sa mga babae na tanan, o bulahan manusap ang bunga sa tiyamo. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo mo kami magkasala, karun o sa oras na aming kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, maana ka nimo. Ipulahan ikaw sa mga babae na tanan, upulahan manusap ang bunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo mo kami magkasala, karun o sa oras na kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinunan, karun sa gihapon, o sa mga katuligan, nga walay katapusan. Amen. Ikaupat nga pag-ampo sa pagtukaw sa Santissimo Sacramento. Ako ang punuan ug kamo ang mga sanga.
O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginoong Hesus, nagaluhod ako ug nagasimba sa imong ulo sahon nga presensya. Sa karaang panahonan, nahibaluan nga ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel ug ang katawhan sa Juda maoy iyang pinanggang tanom. Ang katawhan sa Israel giamuma o giatiman gayod sa Dios. Ang katawhan imong gipatubo o gipalambo. Karon ikaw Ginoong Hesus nagtudlo, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang pagpabilin kanako o ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong pulong magpabilin diha kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Itugot og Ginoong Hesus nga magpabilin kaming nahiusa kanimo. Ayaw gayo ditugot Ginoo nga mahimulag kami sa imong kaluoy ug pagpangga. Ayaw gayod kami ipahilayo gikan kanimo. Diha kanimo nga among punuan, makasinati kami kanunay sa kapasayloan sa among mga sala, pagpangga, pagdawat ug pagmahal. Itugot Ginoo nga dili usab kami mahimulag sa among mga hinigugma, dili unta mahimulag ang mga anak sa pag-amuma o pagpangga sa ilang ginikanan, may usa unta kanunay ang bana o asawa diha sa usag-usa, ug maligon ang mga lula o lulo o tibuok pamilya sa imong gugma. Ang pingi sa imong kaayo o Dios ang mga sakop sa mga OFW families, ingon man ang mga nahimulag o nahilayo sa ilang pamilya tungod sa nakadaiyang mga rason. Itugot Ginoo nga ang mga tigulang nga masakiton o nagantos dili mahimulag sa imong paghupay o panabang. Sa labing espesyal nga paagi, nagaampo kami alang sa mga sakop sa pamilya nga tua sa laing mga dapit. Upaya ang mga pamilya nga wala mahiusa tungod sa panagbingkil o kagubot. Liguna ang mga pamilya sa mga piniriso o sa tanang nga nahimulag sa ilang panimalay. Daigon og himayaw nikaw, Ginoong Hesus, ang punuan namong imong mga sanga. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 og sa mga katalagman, ang among pamilya og tanan katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuhat dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karon adlawa, pasaylo kami sa imong mga sala. Maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, og bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampun mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, maana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, maana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo mo kami mga sasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikalimang pagampo sa pagtukaw sa Santisimo Sakramento. Ako ang maayong magbalantay. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginoong Jesus, nagaluhod ako ug nagsimba sa imong ulusahon nga presensya. Sa karaang kapanahunan, ang Ginoo mao gayud ang maayong magbalantay nga nagpapahulay sa mga karnero sa lunhaong sibsibanan, nagtultol sa dalan nga angay subayon, ang nanalipod bisan pag maglakaw ang katawhan sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Ang tanang katawhan sama sa mga karnero nga nahi sa laag o wala musubay sa hustong dalan. Apan, ang Ginoo mismo maoy mangita sa iyang mga karnero ug magluwas kanila gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaag. Ikaw o Ginoong Hesus maoy nagtudlo nga ikaw ang maayong magbalantay kinsa andam mamatay alang sa imong mga karnero. Ikaw ang Dios nga mubiya sa kasiyamag siyam nga mga karnero aron mangita sa usa ka karnero nga nahi sa laag ug magmaya sa imong pagakaplag kaniya. Itugot Ginoong Hesus nga mahimo kaming andam mudawat kanunay sa imong pagbantay kanamo. Bantayi kami batok sa tanang daotan ug kasakitan, batok sa tanang hulga sa among lawas ug kalag. Itugot nga mulaom kami nga ikaw ang maayong magbalantay, mo'y magiya kanamo ngadto sa sinubdan sa buhing tubig
ug magpahid sa tanang luha sa among mga sala. Ubani kanunay ang among Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga madre, ug mga laygo nga nangulo sa among gagmayng Kristohanong katilingban. Ingon man silang tanan nga imong gipadala, isip mga magbalantay, pinasubay sa imong kasing-kasing. Liguna ang imong mga gitawag, diha sa pagkapari ug pagkareligyoso, mga seminarista ug mga madrihonon. Aron sila magmadasigong mutubag sa hagit sa pagkamaayong magbalantay alang sa uban. Itugot usab nga mahimo kaming maayong magbalantay sa mga tigulang nga gipasagdan, sa mga batan-on nga nahutdan sa paglaom, sa mga tawo nga nalumos sa bisyo, sa druga ug sa mga nagapos sa nagkadaiyang suliran. Itugot nga imong bantayan ang mga drivers, laborers, vendors, construction workers ug ang tanan na narbaho sa mga pribado ug publikong buhatan. Bantayi sila nga nagtrabaho, nga nagbilar alang sa kaayuhan ug pagpanalipod sa uban. Sa kanunay, bantayi ang among mga kalag ug tanlag aron kami mahiduol kanimo ug magpahilayo sa gahom sa panulay. Daygon ug himayaon ikaw, Ginoong Hesus, ang maayong magbalantay. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Kaunom nga pag-ampo sa pagtukaw sa Santisimo Sakramento. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginoong Hesus, nagaluhod ako nagasimba sa imong ulusahon na presensya. Sa karaang kapanahunan, nag-ingon ang Ginoong atunluan ug tultulan niya ang katawhan sa dalan nga angay nilang subayon ug nga bantayan ug tambagan sila sa ilang paglakaw
Salmo 32:8. Ikaw nagtudlo nga ang tanan mo mga sugo matuod. Gihagit mo ang katawhan sa Israel sa pagpili sa kinabuhi aron ang ilang kaliwatan mulungtad. Ubiha sa ilang paghigugma ug paghalagad sa Dios, makabaton silang taas ng kinabuhi. Karon, ikaw Ginoong Jesus, nagtudlo nga ikaw mao ang among dalay, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanimo. Ikaw gayod ang dalan sa kaluwasan. Ginoong Jesus, itugot nga ang among mga lakang magsubay sa dalan sa pagtuo, paglaom ug paghimo. Biyahi kami padulong sa amahan. Ikaw lamang ang among bugtong kaluwasan. Panalipdi kami batok sa pagtingla sa sara ug sa panulay. Nasiga kami sa pagpuyo ug nasubay sa among matuod sa dignidad isip mga anak sa Dios nga nagupot nga ang kamatuoran maghatag kanamo kagawasan. Tugot na matabangan ang mga nalibog na bugatan sa nagkadaiyang sumilan sa pinagod. Tultuli ang naisalaag aron makabalik kanimo o pinagod. Tugot na pinaagi sa among pagtabang, among gunuran ang tanangangita kanimo sa pagsubay sa inyong dalan o pagbuyo niya sa kawasan sa kamatayan. Tugot na magbuyo kami sa kamatuoran, layo sa pagpamaka o pagtahimik. Itugot na sa among paggamit sa social media, mapadayag namo ang kabililhon sa maayong pamatasan, sa pagmantala sa katarong o paglikay sa mga fake news. Itugot nga mapadayag namo sa social media ang matuod nga dignidad sa matag tawo isip mga anak sa Dios nga sinaaran ug manununod sa gingharian sa langit. Panalangini usab ang tanan nga nagamuma ug nanalipod sa kinabuhi sa uban. Ang mga mag-uuma, mga mangingisda, mga nurse ug doktor, tanan nga nagdihok sa mga ospital, mga nagtrabaho sa mga orphanages o homes for the aged. Lakip usab ang mga bumbero, pulis o mga sundalo, ug ang tanang naghago aron mabuhi o maluwas ang uban. Buligi sila sa imong grasya aron sila padayo mag-alagad o manalipod sa kinabuhi sa tanang. Daigon og himayaon ikaw, Ginoong Jesus, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ginoong Jesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga tanan. Amen.
Ikapito nga pag-ampo sa pagtukaw sa Santisimo Sakramento. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Ginoong Hesus, nagaluhod ako og nagasimba sa imong ulusahon nga presensya. Kaniadto, gipadayag na nga mabanhaw ang mga patay, ug ang nahitipon na sa abog mubangon, ug muawit sa kalipay. Sama nga ang yamog maghatag og kinabuhi sa yuta, banhawon usab sa Ginoo ang nangamatay. Ang nangamatay nga atua sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoong Hesus, ikaw nag-ingon karon nga ikaw mao ang pagkabanhaw o kinabuhi. Ang mutuo kanimo bisan tuod mamatay, mabuhi. Ani ay ikaw uban kanamo aron paghatag sa kinabuhing dayon. Ang imong pagkabanhaw, naghatag ka namog bagong paglaom. Kung wala ikaw banhawa o Ginoong Hesus, kawang lamang ang mga pagwali o ang among pagtuo. Itugot nga magpuyo kami kinabuhi, nga makapahimuot kanimo o maghatag sa kalipay kalinaw sa uban. Diha kanimo, among gihalad ang among tibuok kinabuhi, ang among pamilya ug ang tanan nga among minahal. Itugot Ginoo nga sama kanimo makalatas kami gikan sa kasubo ug kangitngit sa among kalbaryo sa Biyernes Santo ngadto sa kalipay ug kahayag sa pagkabanhaw. Itugot Ginoo nga ang tanan nga nagbangutan ug nagsubo tungod sa pagpanaw sa ilang mga minahal sa kinabuhi mahupay sa paglaom sa pagkabanhaw. Itugot nga kami magpadayunon ug magmadasigong mag-amping sa tibuok kabuhatan timaan sa among malaumong pagpaabot sa imong pagbalik. Itugot nga kaming tanan magdumdum nga ang imong laraw mao ang pagdala kanamo sa hingpit nga kalipay ug kalinaw. O Ginoo, baguha diha sa mga batanon ug kanamong tanan ang paglaom nga bunga sa imong pagkabanhaw, taliwala sa mga kaguol, kalisdanan, kabalaka ug kahadlok. Itugot nga magmaisugon ug mulaom kami sa kadaugan nga imong gihatag. Daygon ug himayaon ikaw, Ginoong Hesus, ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Katapusang pag-ampo sa pagtukaw sa Santisimo Sakramento. O Ginoong Hesus, nagsugod na gayod ang imong pag-antos alang sa imong kaluwasan. Diha sa Santisimo Sakramento sa altar, amo ikaw nga masinati nga Dios nga anda muhatag ug mutahan sa imong kaugalingon bisan hangtod sa kamatayon alang kanamo. Kanimo o Dios, among gihalad ang tibuok namong kinabuhi, ang among tibuok pamilya ug ang tanan namong katuyuan.
Kanimo, O Diyos, gisalig namo ang tanang sakop sa among pamilya, aron mabag-o nganha kanila ang kabililhon sa pagtuo, paglaom, o paghigugma. Himuwa kaming kahimanan sa pagmantala, pagpadayon, o pagsaksi sa imong gingharian. Magmaisugon unta kami sa pagsagubang sa nagkadaiyang hagit sa kinabuhi. Dili unta kami mahadlok kay ikaw uban man kanamo sa kanunay. Itugot nga pinaagi nining among pagtukaw sa bisita iglesia, mahiuban kami kanimo ug maglihok alang sa kaayuhan sa uban. Itugot mahiusa kami sa imong kasakit aron uban kanimo o Dios mahidangat kami sa kalauman sa pagkabanhaw. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Hinaot nga ang panalangin ug panalipod sa Dios kinsa gisakit sa krus apan nagmadaogon sa pagkabanhaw. Maguban kanunay kanato ug sa atong mga minahal. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa mga katalagman, ang among pamilya ug tanang katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Baby.